Challenge kay No Water Challenge. No water challenge. Okay. Yeah. Come to YouTubers Funny Channel. In this fashion show. Yeah, me. And I. Thank you. Kaya itong water. Mo inom. Hindi. Primero na itong item. Cloud9. Yippee. Ate. Sige, ready? Get set, go! Uy. Hindi ko nagukod. Sige. No water challenge. Dahil tubig, oh! Dahil tubig. Dahil tubig, tubig, oh, tubig. Isa mo inom. Tubig. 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 Tubig na, tubig na. Tubig. Sunod. Parang na eh. Maglukso-lukso sa mo. Parang hindi na ako nga. Sige. Atin. One. Sige, one. Exercise. Exercise. Sige. Sige, let's see. Next item is a wishing hang. Ngana, ay, ngana. Okay. Ready? Get set, go. Di ko magdali-dali. Hindi rin magdali-dali. Basta di mo makuha. Ko di lang, di magdali-dali. Ato bang naman din sa kamera? Hindi. Sige. Ato bang din eh. Managkagay tubig. Okay ra? Basta, tanana. Sunod. Lokso na po. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, next item is pulborod. Si agot. Okay. Go. Okay. Hala. Loy, ano na ikaw? Ano ko? Atubang sa kamera. Yan na. Tubig. Dahil tubig na. Tubig. Tubig oh na. Tubig oh. Tubig na. Tubig. Isunod na itong item is Wishy. One. Okay, ready? Okay. Exercise. Wala. 1, 2, 3, 1, 2. Okay. Ready? Get set, go. Okay. Okay. Okay, paspasan. Okay. Paspasan. Ang okay, naik ko tubig. Ang kadyo. Tara. Dumi nga na inom tubig ba? Ayo kaya. Yeah. Ano ka? Okay. No, basta. Ay, nagdagit ang bilaok. Kan mahara si taga. Sabi dyan. Sige. Sige. Inom tubig din. Hindi na kaya at yung isa. Sige na. Gustan. Sige na, inom tubig. Okay, bajeng out. Okay, sige.
Maundang magkiyapon sila. Sige. Na. Wala mo inom. Nami. Mana? Sige. Tang dire. Sige. Sige. Ay, sige. Yan, ikaw te, dali ate. Kaya niyo, te. Kaya pa ni mo te. Ang be? Sige na. Sige na. Sige, masalit na. Ang taga. Sino nagtubig, be? Oh, tubig, oh, tubig. Sino nagtubig? Ay, kamot si siya. Ayaw. Sige. Yeah. Mawar. Sige, dapay. Polvoro. Oy, mag-exercise. Exercise ka. Tambak po ng tanong ay. Para, ambak tarong, para, anak. Hinto. Nga, anak. Hinto. Nga, anak. Hinto. Sige. Sige na kami nung, buti ka mundang. Tulog sa gapon. Dali ha. Tulog na. Naba. Tinilian mo ni kabinet. Ha? Exercise, go. Exercise, para pakatulog. Ang last challenge is silly. Pakakaya. O, pwede na mo di. Si Gabriel dyan. Second, Wala mo te. Basti. Third, Jocelyn. Lamoria. Fourth, si Kisha. Ready? Get set. Apa ha? Go. Ha? Kaka na. Gana. Giluwa. Sige. Ha? Sige. Go. Sige. Uy. Ajibe. Hindi, makaya. Uy. Adyo tula. Out si. Out. Out. Ikaw te. Out na ka dyan. Out na ka. Hindi, out na ka. Adyo na ka. Yung magiluwa. Ikaw te. Hindi, makaya. Handang. Kaya na naman te. Sige. Go te. Sige. Anak ko. Adyo buksa. Don't stay with it. Sige. Ang atong daog. Si Jose mag si Kisha. Sige. Thank you for watching. Don't forget to subscribe our YouTube channel, YouTubers Funny, and like our FB page, Funny.